kini sa Sed Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Tikuro. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Tikuro. Kaya ka problema ba na sa akong pagkatao ba? Hapon man gano'n akong papa, pero wag din may magkita. Pero ano niya masayra na ako sa gilanon, inom ko anis pagsugod. Pasahe, Pedro. Pasahe. Daisy found somebody new, but that won't stop my loving you. I just can't let you walk away. Forget the love I had for you. Guess I could find somebody too, but I don't want no one but you. How could you live without regret? Am I that easy to forget? Oh, bulog, pre! Before you leave, be sure you find you want his love much more than mine. Bulog! I just said would never miss. Okay. If I'm that easy to forget. Okay. Tol. John. Wa na gyud makapildi nimo dinhi sa Pilipinas. Ah. Murag ikaw na gyud champion sa singing contest. Nakuhaan ka, pilhon ka. Pilhon. Pilipino, apon. Bito, tol. Iniguli mo Japan, tol. Ay kalimot, ha? Ay may kalimte dito, ha? Ang barkada, ta? Ha? Nangabuang na mo. Basin kuha na kasi imong amahan nga hapon to. Na pa na. Mingaw na kay mingan hi. Wa ni may amigong hapon bisdak. Ay, pahilo mo yan. Tol tikong. Tong. Paranglit ba tol? Oh. Ano yung mga mahal nga hapon? Hapon. Hapon. Puntag lang ba diha? Ilang hapon? Ilan siya? Ya, kuhaon ka tol. Oo. Tuyo ka. Mag-unusam ko dito Japan. Isa may akong katagay-tagay na dito. Bitaw. Watay. May imnan dito. Watay katagay-tagay dito. Ana may mingaw gyud tas tagay na mo tol. Mingaw gyud ka. Unsa man di ay. Ana yun. Porbida, no? Kamo ka. Magtagay-tagay ta. Pero may lagi ta magtagay. Lahi mo dito. Mama ni mo tol. Mama ni mo, tol. Mama ni mo tol. Kanas mama ni mo tol ba? Murag lahi gani sa tol sa. Kay uban pa, may asim pa. Imong mama. Mga kita pero gloin po na love tol. Ang uban mayasi pero yung mama dunay bitsin, no? Sababoy ka mo ba? Huwag mo lang kitang kalingawan ninyo. Gusto mong... Uy, matuko ko mo. Ayaw ko nung ninyo. Bulbugalin ang gawin ko. Kaya tingali ko. Mga bungay mo dili oras. Kalma lang tol. Ay ninyo bugal-bugal akong inahan. Malagot. Bida sa ninyo. Kamu pa ikipainom ako. Kamu pa bugal-bugal mama ko. Kamuli mo ninyo. Ay, isugal mo pero. Kamuli mo. Pero kang kilakon, gano'n ka? Ay, di na ito mo sa tol. Inom lang kita, tol. Hoy. Di na to bugal-bugal ang Sorry. atong inahan. Kay mao na naghatag na to kahayag din sa kalibutan. Oh, da. Di ta mataw kun wa pa nga atong inahan. Sila ang atong ginikana mga respect mga tol, ha? Siya di gida sa Sabot adlaw, mo tol. sa respect. Respect, tol. Respeksyon. Sa? Respect. Respect. Inspect mo na imo. Taka mo lang mo. Respect ba? Respeto ba? Ori ay. Uso pa ay. Asa naman imong barkada? Ay, ito na. Nangundang na mo? Ito na ako nagpapauli, ma. Nahuman na rin mong inom. Oo, ma. Manda. Hindi, ma. Mutahan na ako ba? Kasamingan sa ako amahan nga hapon, ha? Uy, nangita na kasi imong amahan. Oo, ma. Hapon ba ginong akong amahan? Dong tikong, ang imong amahan usa kahapon. Siya si Takuri. Ha? Takuri? Oh, Uy, maubitay hinungdan nga ang imong ngan Tikuro. Ha? At- Gipatapsingan lang ng iyangan nga Takuri. Gani gusto ko na siyang himuon kaniyang junior. Pero naibaw ko nga moabot ang panahon nga og modako ka na, ha? Maputos ka sa buli tungod kay naibaw ka kung unsa man ang Takuri. sa ato pa akong amahan nga hapon si Takoy. Kanya akong iyang anak, Tikuro. Oh,
Anak, Pero nga nung tawag ko nung ko ninyong tikong. ay si Lolo manimo mo'y kuan kaayo sabaan kayo ana. Maglisod man siya tawag ni mo kuan tikuro. Kay wa man to'y ngipon. Maunang tikong na lang mo yung isang pitni mo. Imbis kuan tikuro. Kalayo bagod. Kanindot sa tikuro. Nga nahimo nung kong tikong. Sagdi na lang na, uy. Ang importante nga, napadako ka na mo, bisan ugway panabanggikan sa imong amahan. Pananglit ma, mubalik din ako amahan si Papa Takuri. Oy, ug mubalik gani siya din aron pagkuha ni mo, kuhaon ka. Kana nga niya nga kuan Takuri, mahimo niya ng bakirol. Oh. Na, sige na, kaligo na dito kay mga unat. Tikong, murag kag nagluya na unsa day ka? Wa man day. Murag lang kag gihuna-huna. Ay, kuan. Kuan man na siya. Nangita magud na siya siyang amahan nga hapon. Mao ba? Tikong, ano lang nagdibdib ba ng problema ha? Kaya mapangitaan man na paagi. Ayaw ka bala katabangan ta ka nga makita og mailhan mo imong amahan. Nang asyon, nakay kumpletong pangalan sa amahan ni Tikong or nakay picture niya nang? Na, ang picture niya sa una, murag nagisi naman tingali to. Murag lisod na kitong hikitan pa. Iya nga nang, nakay kumpleto niyang pangalan. Ana, wa ako ka kompleto as wa ako kibaws kompleto niya ngan. Basta kay nga itawag ato niya Takuri. Takuri? Murag pinailan ko takuri. Tinod ka day? Nakailan ka sa kuwaman? Recorded by X Thunder Gaming. Kung makailan niya, pero nakadungog lang ko nga may nangita niya og maingon to nga sa man to'y asa man gito ha? Sa may ang gisulti? Nakadungog ko nga nangutan ang among silingan niingon nga, "Uy Wilma, nakakita kang takuri?" Ha? Nya mitubag tong silingan namong si Wilma nga miingon siya nga, "Naara mo to des kusina." Kra. Ano karaan mitawag komedyahan unsa ko pero wa man nila mi para mawala na imong kaguol diha ba na unsam sa kawi. Saan ka na ito sa pagpangita? Ay, kuan na lang. Kuan, internet. Nya mo siya apelyido. Kanang sa Japan, kutob sa mga dagko na ang ilang mga pangan sumpayan magina nila pananglitan sinang Asyon. Nigadto na niya sa Japan tawgon na siyag Asunsang. Asunsang o kana nara na Asunsang kana. Mao ba? Naibaw lagi Kakuri. Kay ba ko gamay nang kanang moingon nga kuan kanang dumore gato ari Junmoto sang. Ana ba? Oh, unsa may binisaya adto. Wasa ko kay baw nang. Basta ang ako do na lay sang hapon na. Mao man gud nay hinapon ko no ni Noy Tiban sa una basta na ay sulti nga dunay sang hinapon na. Mao ba? Ingon si Noy Tiban, unsa hinapon sa plato, panaksan. Hinapon sa himatyon, tiwasang. Ingon si aning Noy Tiban ana. Oh, tinuod bitaw na. Kanang sang, mao na isumpay nila sa mga dagong tao. Respeto man na. Unya sa mga dagko na. Pero nasay para gagmay. Ay naasa di ay nang sa mga para sa mga hapon para sa gagmay, mga bata na asad. Oy, gituluan man ko atong amahan aning tikuro kanang mga bata. Kung mutawag ka sa mga batang hapon, butangan dud na nila kong. Kung mga dagko, sang. Kung mga gagmay, kong. Parehas ng kuan Ricky kung bata pa na si Ricky. Unya dito na siya sa Japan. Tawgo na siya Ricky kong. Ay ana di ay na di ay. Nya pananglitan kining imong anak si Tikong nang. Aw, kinis Tikong. Kining akong anak kung dito pa ni Sapon to Japan. Unya bata pa ni siya dito. Aw tawgo na siya kuan Tikong kong. Uy. Sa ato pa nang kung ako mo ato sa Japan, unya bata pa ko. Oh, tawgon ka kurikong. Amo ko dito bati. Nila ko ba itong Japan no ay? Uy, dili, uy. Lahi man ang kuan tawag na sa mga batang hapon nga babae. Lahi po sa lalaki. Ang sa laki kong. Ang batang babae tiyang. Kung maadto ka kure, nga tawgon ka dito og kuri tiyang. Aw, ambi na kong maulang gihapon. Ay, Tikong, sagdi lang. Tabangan ta ka nga makita ni mo imong inahan, ha? Ay, nang imong amahan. Dali na lang ang pagpangitaan na ron. I-search na to sa Facebook.
Pagkit ko magtuo nga ma-interest po dahil nga akong hinigog mga sikuri sa pagpangita sa akong amahan nga usa kahapon. Unya, samtang dito mi sa internetan, siguro ka day nga mailan na itong akong amahan? Ay mamasin lang guytag-guyt. Wa may kumo sa pagsuway. Masin pa di ay sa social media mailhan na tong imong amahan, di ba? Sige, ikaw bahala diya. Una, i-search ato iyangan nga takuri. Unya, og natay makita, atong itapad ang iyang naong ug ang imong naong. Kung doon na ganin similarity, kung doon naman, dakong posibilidad nga siya, mo na imong amahan. Ato na siyang tawagan o pakikitaan. Ato siyang mapangutana kung doon na ba siya nakailang nga babae din sa Pilipinas. Kaila ba siya ni Asyon? Mama ni mo ba? Mau ba? Okay, ikaw bahala diya. Tala. Ay, kaluis akong anak. Ay, naghandom gyud ay taon siya nga makita niya ang amahan nga usa kahapon, si Takuri. Murag imposible na kaayo nga makakita pa sila. Kay, taas na kayong panahon. O guway siguro buhi pa ba tong iyang amahang hapon. Butan bayas Takuri. Bisan og nakapiko tong mataad to. Pero may pagkagwapo man sang panuha. Labi kuan kanang pakalitan. Pakalitan tong tanaw ba? Niabutan sa gutong tawana. Ay, buhi pa ba kataos Takuri, no? Wa ba ka to dihimong termos? Ay, pagkakido. Awadong, kadagang Takuri ani oh. Ang problema kay wala kay pa kung unsay full name sa imong papa. Saka mo na to meron day. Ato ning panguk mo nila mga profile atong i-open para makita nato kung unsay ilang dagway o kung tan-aw nato asay duol-duol sa imong naong tanak mo ni imong papa. Alo ikaw daghan ba din Takuri ani. Nay nasay Takuri kitara. Takuri kitara. Dili sila ra? Amaw sa kay kaniyat. Ay niya asad ay kanisad ay Takuri ituwara. Ay. Kani ba kami awa? Wait, ako itandi ang imong naong ha. Awa. Awa. Parehas po. Ay, matsura pa rin. Di kasi may ako umahan day. Day ko rin. Recorded by X Thunder Gaming. Usay tanong ni mo day. Dili parehas. Nay, parehas gud mo na nanay. Ang iyang ilong, parehas akong ilong. Doon ay lungag, awa. Sabi niya, ay, di na mo itanawa. Ang shape sa iyang naong ba? Ang iyang suwang baron, iyang mata. Kanag yung parehas yun sa imuha ba? Ay, murag, gamay ramang kay usbununon dong. Sa? Gamay kay usbununon, maparehas kin mong naong. Sa mitan ni mo day. Ay kinahanglan nga ato na siyang ikakita aron sa ingon ato siyang ma-interview og maayo ba pangutan-on nato siya og may kaila ba siyang asyon nga nahimo niyang karelasyon kun moingon siya nga naa walay lain kana mao na klaro kaayo do nga siya na mao ang imong amahan. Mao ba? Ay, murag lain to ng kuba sa kong dughana. Nakakita ko na yan. Murag doon may buti pasabot eh. Hala, posible nga siya gyud na dong. Maong lihukon ta dayon ni ang papakikita niya. Gigigigig na usaon man. Para mainteresado siya nga makikita nato, kuan lang, ako lang una ang muingon niya nga makikita niya. Kay og ikaw, ubisan kinsa nga lalaki, murag di ka na siya ma-interest. Pero og babay, posible kaayo, di ba? Mao ba? Sige. Nakasabot ko sa buti may pasabot. Sige. Ikaw na bahala niya. Buhat ang tanan. Nga ito siyang ikasulti. Odong. Ma, doon namin nakita sa internet, ma. Si Takuri, pero ang iyang naong murag puparehas na akong lagway, ma. Nay. Ako mang ipa-screenshot na niya. Tawag yung profile mo. Tawa. Oh. Mao ba na siya, ma? Oo. Ay, Siya, ma? Tikuro, Ma? anak. Siya nga ko, ma? ang tinuod. Di ko sure og siya pakyod. Kaysa pagkatinuod lang, wakay ko makaklaro sa iyang dagway. Kay ngit-ngit manggug ka itong higayon na. Unya punan pa nga nagpiyong ko sa kong mga mata ba. Pero usaray timailhan niya. Pinaagi sa iyang mga mata. Mailhan naman na siya nga siya tungod kay ang iyang mata bisan pikot pero og masuko mubudlat. Siguro ka, ma? Nagka-chat namin Takuri dong. O, gisugot siya nga makita mi karon. Busa ato siya pagkikitaan. Oh, mayinon ka mauna day. Kanusa man ka magkikita niya?
Kasi sabi mo, excited kayo kung magkita mi. Bisan og... may gibandong na rin mama, pero amahan ko gihapon siya, di ba? Dong, naara ay, nay, siya na naglingkod, nagtalikod nato. Maugin na siya. Mao na nakabutang sa iyang message. Magpulo siyang puwa, karsunin siyang blow. Oh, naray. Puwa ang pulo niya. Blue ang karsones. Yawas ang manamot na noon, manamit ini hapuna, oy. Naratay na yun. Sapit ako mo, para matubang siya nato ba? Sige. Takore, is this you? Oh, sumasip. Hindi siya kole. Kole sang. Ay, kung lang ko di. Say. Oh my goodness. You're so beautiful. Who is he? Day. Insik na gini. Mau ka ni? Wa ka ta marungsin ani? Bangag sa ilong hapon man atong gipagkikitaan, oy. Aw hapon, insik man taw ni, oy. Di man ni mao, paita na si Piat man mi ini, oy. Kakindort may ane. Mura nawad ang dito sa paglaom gud. Kay imbes hapon nga among ipangita, insik may nakita na mo. Mao na kaingon ko nga murag di gyud ni mao. Pero siyang naong, sa profile siyang naong, mura magyog ako. O sa may kumbahaton taon na ni palihog tang pagkitaw ko ninyo. O sa man ko mo pasultihon, tikuro o tikong. Marketing. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karang Ang sender na sa Tokuro. Ang sa tayo pangalan siyang... takuri. Tikuro. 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 Nya, walang taon sa kaila taon sa amahan. Mao itong ilang ipangita taon natin Pres. Mao itong ilang gisudong-sudong taon sa kanang YouTube or unsa pa na diha. Kanang mga online ay makikitan sa Facebook or tanan. Maong naong. Giadto nila. Pag adto dito, insik mo natin Pres. Ikaw rin ha? Dili hapon. Mao nila problema. Wag gyud siya makaila siyang amahan. Unsaon ko niya nga makaila siya siyang amahan na unsa tawag katikuro. Uy siguro patay na to yung papa. Uy adto mo to miaging gubat 1944 pagbuto niya. Pila edad si mong papa ka nga kuan ni ari sa Pilipinas. Tikuro. Ayon lang pangita ato tikuro pag manginabuhi lang di ay mo. Pangita lang lang amahan Pangita ay mga mani sinanay nimo tiguan man Pedro ay. Kuha na. May mas Pedro kay madapa pre maulit tibuhi nimo. O sige, ako lang. Kuha problema. Sige rin problema di siya. Ayun na to. Oy, tikuro. Sa tikuro. Tikuro. Ay, lang pangita ito yung papa. Oy, lang pangandoy yung magkita ka to. Di ba, Ate Pres? Pila, yari siya. Pila ka edad na to. Ya karon pila Tiguang na. Wala patay. Pero kan na inong mga hapon na Pres no. Tagas kini ilang kinabuhi no. Ngano ka ng mga Japanese nga tagas gyud kinabuhi. Mabot sila tagot 80, 90. Kay na ako nakitaan nga kuan sa hapon nga ang ilang 75 anyo sa Tipres mupasan pag kanang mga kahoy kanang mga ilang kuan gipang sinangay ko liguna gini matawana O dili na AI nang nagpasan nga. dili oy tinuod na dong tinuod na kanang mapasan pa na sila mga utano mga kuan dito mapasan sige Oh, ko. magguna pa, nindot pa kailahang mga garden dito sa ilahang umahan. Nindot yun, pero ang nindot dito sa Japan, at limpyo kayo. Limpyo mga god. Mauna nga siguro, tag-as ang ilang kinabuhi. Tungkol sa presko nga hangin, nga ilahang manggap, mao niya. Presko nga pagkaon, ilang makaon, walay mga artificial kayo. Mauna nga, nindot yung Japan, sa tanang nga Soroyanan, kuno ati pres, ang kinanindutan ang Japan, nga Soroyanan. Limpyo tanan niya, nindot yun kuno, basta. Mao sa nisulti ni Ma'am Richel aboton no Sir Alan aboton na tagiya sa Richel Alros Big Shop kay sige na silang suri-suri Japan gyud kuno the best kayo. Abang Bisan ka ng mga transistor radio sa una lang, kanang yung made in Japan ang ilang ganahan. Pas doon na nakabot ng made in Japan. Kadirat lang. Okay. Ay akong tanaw sa una. Ang ako'y kasulti ni mo Tikuro, no? Sakto mo itong kingon nila ni Gulet. Mamang nabuhi na lang kadiha. Ay nalang nagpangitay mong papa kay di takhibaw. O sa imaw pang mama, pikot og mata. Pero kung masuko, mo budlat. Nya pananglita doon na ipaparehem na akong maghuwat kang musuko siya, bubudlat pa yung mata. Oro mo, saan mo ito kapikot? Unya, doon ay linya nga ako nabasahan dito ngulyahat nga niingon siya nga bisan og ibandonar kami ni mama pero amahan ko gihapon siya. Muna iyang linya ako nabasa. Ako siyang sumpayan sa Lucas Kapitulo 23. Okay. Karon. Lucas Kapitulo 23 verse 34. Unya miingon si Jesus, amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ako ning basa
tungod kay ang unod aning linya ni Ginoong Hesus nga matud pa bisan og nagbitay na siya sa cross pero nagpabilin jud ang iyang kaluoy gani ang iyang mga kaaway nga milansang kaniya gingnan pa mga iyang amahan pa sa hilua sila tato pa dili masukod ang iyang kaluoy ug pasaylo nga Bitaw, sa katawhan. Ako nagibasa tungod kay nabasa na ko sa imong sugilanon nga niana ka bisag ibandonar ka mo imong mama pa nagpabilin dinhi mo siyang ilang iyang amahan. Sumay ka tao pay nagkinabuhi na lang padayon na lang kay maabot unyang panahon nga ikaw mo maminyo makaingon po ng imong mga anak nga buutan jud ang among amahan. Tinala. Di ba? Pero ang lito magkaanak kag bayot duwata. Bawata! Mauna, dawato na. Uy, ako kusukin ang mga orta ang bayo. Tukamata ka pirmi anak. Nagkasuway kag bayot, draw. Awa lang ko. Laging na kay bayo. Pero mostly sa mga lalaki, ati pres, simple kay guwa magkatilaw bayot eh. Bitaw mo? Kapit-kapit, oh. Kargado bitaw gyud. Batanon gud ati pres kuan ka, kanang agresibo ka. Mangwarta. Bahala kung sa metabo, basta makakwarta lang ka. Oo, Mao na. nana. Oh, tinuod bitaw. Mao na ang mga agresibo nga mga lalaki sa unang panahon. Pangutana. Pangakaraman. Portana sa inyo portana sa to. Iba, nagkasuway ba si Pedro og bayot? Yung siya ko no. Ikaw ba, kasuway kag Lucky Bob? Di man mabati oy. Salamat ko na nating tuluman on. Kung ako ang puzzle, tihon.